The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Welcome once again sa atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dita maglangan, ang damo ng atong tagsa-tagsa, kakalag, pinagi sa sugid ni ini. Ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Kay mo man lamang kini ang bugtong pagking ikaw dumalahon sa Espiritu Santo while you are studying God's Word. So, it's presumed nga ikaw nga magtutuo na sayod ka naman unsay buhaton nimo aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ang panalang kanimo dili magtutuo, gamita ka ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas busa. Padayon kita karon sa atong gibiyaan nga hilisgutan kagahapon, how to be a winner in life. Okay, padayon ta. We will start right away. And we have said nga manungdanon pag-ayo kining paggamit sa recovery technique nga giandam sa Dios kanato aron kita mahibalik sa atong pagkigambitay kaniya o nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Rebound technique, the other name for this is confession of our sins. Now, that's in 1 John 1:9. Mao ka na ang unang paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Aron ikaw mahibalik ngadto sa plano sa Dios ug ikaw mapunan sa Espiritu Santo, gamita ka na. Okay? 1 John 1:9, atong sublion sa kining maong bersikulo. If we confess our sins, He is faithful and just, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, human yung ka mo rebound, human yung ka mo sugid sa imong mga sala, you are back in fellowship with God. Okay? If, kikinigong 1 John 1:9, nag-una niini, if, conditional. If we confess our sins. Kanang if diha na naghipahimutan sa Griego nga grammar, third class condition. If it were true, mao kanay prothesis condition. If it would be true or it would not be true, na sa third class condition. Then, ang resulta ni ining imong pagsugid sa imong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan, mao na apodosis, resulta. Now, ikaw ray magagamit niya ining rebound, ikaw lamang nga magtutuo. Only a believer can use rebound. Unbelievers cannot. Dili ni para nila. Okay? So, in fact, asking forgiveness is not legitimate. Okay? It is only confessing homologeo. Mo kaya kana ang Griego nga pulong. Homologeo. Ang sabot pa sabot. To cite, sa English, to cite, to name, to enumerate, to acknowledge, to admit. You see? All our sins were judged at the cross. Hinumdumi ka na. Ang
pag pinitin siya, di na kinahanglan. Penance is not needed. Do you know why? Tungod kay God does not tell us so. Waman mo yun ang Diyos nga, pangayong pasaylo, pagbuhat o pinitin siya. Waman mo yun ang Diyos niya na. Because the Lord Jesus Christ was already judged at the cross. Gihukman na gud siya. Unsay gisulti ni David, unsay gisulti niya, I have sinned against you only. Na nasa Salmo 51, versikulo 4. Now, ang tanan nga mga magtotoo, by the way, all believers are royal priests. Na nasa 1 Pedro 2:9, kita mga magtotoo are responsible for our sins to God only. Underline that word only. Ngadto lamang sa Dios. Mahinungdan nga gikinahanglan natong isugid ngadto kaniya. Only, since we are royal priests. God is not only faithful but just to forgive us our sins. 1 Peter 2:24 says, He Himself bore our sins in His own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds you have been healed. Now, tuon, kining 1 John 1:9, kini bang homology o kining pag-rebound. This is not a license to sin. Masig mo imong yunahuna. No, dili na lisensya sa pagpagkasala. It is a license to what? To serve. Pag-alagad. Kaya binimo, sa diha nga si Ginoong Jesucristo gihukman dito sa cross tungod sa atong mga sala, the justice of God was satisfied. O mahinungdan, He now can forgive us when we trust in Christ as Savior. We are now in phase 2 sa plano sa Diyos. Di ba nina? Numdum ka? Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Niyatas phase 2 sa plano sa Diyos. Believer in time. Dinhi sa panahon. Now, God already has provided us all the assets, tanan nga mga kasangkapan in order for us to fulfill God's plan in phase 2. Now, ang tanan nag-aagad lamang sa grasya sa Diyos. Grasya, as we know it, is God's policy. Mo na ang iyang pulisa. Ang grasya sa Diyos nagsugod gyud to move in our life didto gyud sa higayon nga atong gituuhan sa Ginoong Jesucristo nga atong maluluwas at the point of salvation, to the point of physical death, dying grace. Now, ang atong Kristohanong kinabuhi cannot move an inch forward apart sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kung what ay pagtuon sa pulong sa Diyos, wala. Dili yun makalihok na atong Christian life. Not an inch. Bible doctrine reveals the treasures of God's plan for us. Now, samtang kita padayon sa pagsibog nganto sa unahan as we advance, gikan sa atong pagkabata ng Kristohanon ngadto sa espirituhanong paghamtong, only then can we begin to execute the protocol plan of God. Maura, diha ta makasugod sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. Samtang kita nagasibog sa una, nag-abanti. Okay? Gikas pagkapatang Kristohanon nga to espirituhanong paghamtong. Ang phase 2, God, phase 2
is what we have to focus right at this point in time. Mo na itong giduputan pagtutok. O timan ang atong uluhan ng atong giiskutan o gitunan, how to become a winner in life. Yes. Now, naman segundo Pedro 3:18 nga, patubuon kita sa grasya o kay balokang Ginoo Kristo. Phase 3. Okay. Luksor ko daw phase 3. Ano sa man phase 3? Believer in eternity. Now na sa 1 Peter 1:4 and 5, nagingon kini, and into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. You see, imo nga magtutuo. Ug sa diha nga kita mo biya na niining kalibutan ha, matubang na ta sa Dios. We are going to face God. 2 Corinthians 5:8. Sa dihang moabot na dito sa langit, we will be there with our resurrection body minus our old signature. Hatagan binanhaw nga lawas. Unya tangtangon na niya itong old signature. Now, believer in eternity. When we get to heaven, we are going to see and come face to face kang Ginoo Kristo. Naon sa naong yun, with His resurrection body, and kita with our resurrection body also. See, dito ko sa langit, we are going to know each other. Maghibawan na ita dito, mag-ilhan na ita. Okay? Now, ito na kong reviewhon kamay ning God's plan. Well, of course, we have been talking about this several times. So we have to repeat and repeat. God's plan has 3 phases, namely salvation, believer in time, believer in eternity. Now, niya ta karon tutok sa phase 2. Ikaduhang bahin sa plano sa Diyos ba? Now, ayun ang kalimot. Nga human yun ta naluwas. Gimaduan na yun ta sa pulong sa Diyos to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. I hope na sil na ginanimo diha. Kining segundo Pedro 3:18. Now, the believer has to be consistent sa gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. He should keep on keeping on sa iyang espiritual nun nga pagbuylo. Meaning, building up of spiritual muscles, spiritual ng braso. You see? Kinahanglan yun atong bansayon, kinang atong spiritual ng braso. Pinangi sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw. You see? Kaya mo naman yung atong routine. Di ba niya? Make it as your routine from now on. Kung buot kang magkabot sa imong tumong nga espiritual ng pagkamtong. Spiritual maturity, the capacity stage. Now, mao nga kitang mga magtutuo, kinahanglan nga mo-oriented ka kanunay sa grasya. Aron kita makatubo spiritually. Now, of course, kinahanglan atong kanang tukuron ang atong edification complex of the soul. ECS. Of course, diya sa foundation is the filling of the Holy Spirit. And then, grace orientation. Yeah. Sunod ka ang mastery of the details of life. Sunod, relax mental attitude. And so may sunod nga ang plus H, ang inner happiness, sharing the happiness of God. Now, so,
asa man ito makitang bersikulo kining nagaingon nga naatay saan gikan sa Dios nga atubang kita naong sa naong uban sa Dios. Ug kini ra ba garantisado. Okay? Sabta gini. We have a promise from God that we will come face to face with God. And this is guaranteed. Anhan mo ni mabasa diha sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 4 o 5. Now, asa man ni mabasa usab sa Biblia kining resurrection body nga binanhawng lawas nga ihatag sa Diyos kanato human gyud sa rapture. Human sa pagsakaw sa simbahan. Now, kining resurrection body, by the way, we can receive this in heaven. Okay? Ay ba na magkagunsa ka paspas kini hitabo nga rapture. Mas paspas pamilok nimo. Kas arang pilok tuwa na ka. You see? Now, sa diha nga makadawat na ta sa resurrection body, binanhaw nga lawas, wala tayo old signature. Diha, paghatag yun sa Diyos sa atong binanahong lawas, wala. Tang-tang automatic ang old signature. Now, so morning nga dinhi sa phase 2 sa plano sa Diyos. Samtang niya pa kita dinhi, nining kalibutan na, ang gidumala ni Satanas. We have to imitate our Lord Jesus Christ. By unsaon man. Unsaon man ito pag-awat. Unsaon na ito pagkamanggi awaton kang Ginoong Jesucristo. By using the mind of Christ. No na, paagi kini. Nga itong gamiton ang pangulauna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Now, so, all believers must live in the light of eternity through spiritual momentum, meaning filled by the Spirit, executing the unique spiritual life. Okay, ato ning kanang mo parking sa tadinhi o ato ning ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsunod niini ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Amahan namong langit nun, salamat nining grasya. Uban ni kami sa ampong bubuhag nining adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi, ugma. Aron kami makapadayon nining among pagbuylo nga espirituhanon, pinagis pagtuon sa imong pulong, and make it as our routine. Munang naandan nga buluhaton. Aron kami makakabot kayon sa among espirituhanong pagkahamtong, the capacity stage. Salamat ni among Bible study pinagis sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.